dagang yabas din kami daghan sing bunga. Di na ko tagaan, kuya ni di na ko tagaan. Ako ni Hutlon. Bartolome! Bartolome! Pa, Wala na sa ikaw ka to sa buwan! nangahoy ko pa. Ako mo adto ko sa dagat kay mangita ko atong masuwa na to. Kinanglan ni kapot na to. Nanay kahoy! Ako rin bahala ng kahoy lang. Bantay yun ako Bartolome! Magsigir ba ka pa sigirit atong buntod nga! Makita nyo dito ko! Magpatay nyo dito! Hindi ka abot ako kinanglan! Nanay kahoy! O lagi, ngahoy ko. Bantay mo to ha! Ikaw mapasagirit. Ikaw nang mato pa. Ako rin bahala kahoy. Siguruhan na! Kaluhagan sa mudaan. Usa maglungag ka to! Wala may kahoy! Pangahoy kaan! Hindi ka man maglungag ka! Okay, sige. Ako rin bahala na. Hala, matumi man to. Ako ang tumigo. Tapan to ya papa. Ako to atuon bik. Ako to dadon. Sigit-sigirit ni buntod. Ako atuon. Go, Bartolome. Ikaw to, tapan papa imo no. Roberto. Oh. Adto ta. Girit ta ta buntod. Inako dari to. Git-girit. Ay di ko isugo ko papa ngahoy. Adini, tabangan tika. O nya, humanta girit. Bangan tika kahoy. Ya tabangan jud ko nimo. Oo. Dito tadto. Isugay ako papa. Kaon ko to. Ngahoy ko isugay ko papa. Ako mani. Ayo mani. Gamay. Ay sulta gitag mo mani. Git-git. Ya tabangan ko nimo pangahoy. Oo nya. Isugay na papa nako. Oh, laban ka kahoy. Bantay ha, tabangan ko nimo pangahoy. Bantay ka. Bantay. Papa niya. Gawin ko ani nimo. Ang giyit ay giyit ako ni. Ako. Ang gatko nimo. Ako ni tawa. Papi. Ani git. Saan ko papa, wag mo kapuron. Mo ana. Ubo ko puron. Dapat giyit ay. Wala tao. Giyit mama. Giyit ka dali diha. Nyara, saan ko papa? Gisi ako turun. Ikaw drive. Ikaw drive. Ako drive. Imo. Nyarap. Nyarap. Nanginit tayo. Init. Nagundang ka. Balik. Gutok mo. Balik. Nila kayo. Ayaw mo. Ikaw drive. Ako na po drive. Asar mo to si Bartolome! Dito ko sa buwan, wala kaya puy kahoy! Huwag rin batahag yun, pero yung bailan ko! Kahoy pa sa kasing nga tuyok! Patay yun na ka ng Bartolome, ha? Bartolome! Imata tao, kami. Bulkan na, bulkan. Bulkan na, butang ang bangat niya. Bartolome! Bitawag, bulka. Bartolome! Ato. Itaw man. Birto ko no. Bartolome! Birto. Walang ka. Ikaw may bitawag. Ina, paminaw, ayo. Bartolome! Birto lagi. Nak, wala ka diya. Ako dulak ko kiri. Bartolome! Oh, lagi, birto lagi. Birto lagi, may lagi buwan. Nakabataan. Birto lagi. Ako gitawag birto. Ako nito. Birto lang. Nuwak, papa imo ay. Tabunan. Bartolome! Tay ka, papa imo. Unsa naman itong kahoy ito Bartolome nga nang walang kita nahimong sugyol nga to! Katiguang na ka! Ikay masigalgal sa kong anak! Abot anak, uy! Napasalilit nang, inyo na siya, tapangan ko niya, pangahin ko lang. Nagigalgal ka na eh! Yan ko niya! Ako abot anak! Ako!